Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na niyo Dr. ni Ubra ug Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si M, 20 anyos, single ug wa pay anak. Taga Toledo City, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong rigla. Dancer man gud ko sa usa ka festival. Ug mao kini ang akong mapasanginlan kung nganong naingon ko niini. Aron ini sabtan, sugdon ko sa sige pa mig-practice og sayaw. Ingon ini ang mga panghitabo. Maadto ka sa inyong practice sa sayaw, nga gidugo ka man ka ha, ug nagsakit ng imong puson. Ma, dili gud pwede nga mo absent ko. Dili man musugot ang among choreographer. Bisag may gibati ka. Diya sa kausay, nga gihilantan ka, may practice ka lang gihapon. Dili lagi pwede nga mo absent, ma. Maguba ang among setup. Kakapoy na sayaw ninyo, em. Grabe ba ang sayaw ninyo? Di kay sayaw lang na inyong gibuhat ba yay? O dagan-dagan pa mo nga, paspas kayong mga lihok. O nya, mag-ambak-ambak. Kutas kay na, uy. Nya, ingon anang imong kahintang, gidugo ka. O nya, mag-ambak-ambak ka. Basig maunsa ka na, ana, ha? Manubag ang organizer ninyo, ana, kung maunsa mo? Ma. Marisa! Nalit lagi ka sa itong workshop rin eh. Gidugo ko day, uy. Sakit ka akong puson. Nanita na ba yan mo sa Sir Jay ganina ay Ako na lang di kuwang. Oh, usa ka? Ug gisapot na ba to? Ay, uy. Ang naganan si kuan ng iyang kasaba, uy. Oh, Em! Anong karoon ka lang, ha? Sorry, sir. Sir, gidugo mang bud ko. Sakit ka akong puson. Ay, sus! Kadaghan ba yung nakatarungan, anak ko, eh? Mas mabay, bunerason. Kudaki, watog tisang mama. Sorry lang gid kaayo, sir, ha. Tinuod bitaw na akong Sige gisulti. na, sige na. Pwede rin storya. Practice na ta. Go! Anya. Unsa na? Tapoy, uy. Nisamot kasakit akong puson. Ingnan bitaw ta ka. Di nasabta ka sugo nimo iniron. Ma, please. Papahawaya sa kubi. Ay, mauna ni ron. Di naman hinuon ko kasugo ninyo. Kay kapoy na kaayo mo ana inyong sayaw-sayaw. Kapuya na sa bitaw, eh. Akong bitiis marag ni gahi. Huwag ang akong pusoon, sakit kayo. Maayo unta. Kung okay lang ko sa adlaw na mismo sa festival. Kung ka sa itong tanan, ha? Not bad. Nga sikan pleasure lang ta, ha? Mag-celebrate na yapon tayo. Ma, second place na rakyod me. May na lang. Ug may kay sayo kang nauli. Wala na akong appeal sa celebration. Kay kakayapon na ako sa kakapoy. Unsa? Ang workshop o practice sa among grupo alang sa usa ka entry sa usa ka festival. Kay grabe ang among setting sa sayaw. May dagandagan ug nya mo ambak pa. Maong kapoy na gid kaayo alang namong mga babae nga bisan og naa namo o may reglame. Padayon gihapon ang among workshop o practice. Human sa festival, sa sunod nga ating regla nako, may gipamati gid ko nga nabalakan na gid ko. Unya, Unsa? mauna ma. Kusog kaayong akong regla ron. Agas-agas gid ang dugo. Karon lang o pila ka oras, murag mga usa ka baso lang ang dugo nga ni agas. Unsa? Ka malipong diha. Nipulipong na gani ko. Ay, buot na ko ipasabot ba? Wa ka ba magkumidya? Di naman na normal nga regla eh. Lagi maoy, ambot nga no ni maoy. Mauna lagi nagiingon ko nimo. Human naman yun ang inyong performance anang sayaw-sayaw ninyo. Ayaw na pag-apil ana sa sunod ha. Ma.
Nga naman ni, oy, pila naman ni kaadong akong rigla. Muduha naman ni kasi mana. Unya, matagpangihi na ako. Muapit sa agas ang dugo. Naunsa naman giday ka ako ini. Unya, nagsige pa kagreglaron? Maulag yun na Marisa. Wala naman lang gani kumusulti sa akong mama lately. Kasabaan na sa lagi ko niya. Sige, kung baso nga nung tungod ni si kunong pag-apil-apil ako anong sayo-sayaw. Uy, niya wasa ka bang pa-check up? Kasabaan gani kong mama kung mong hisgot ko bahin ana. Ani na lang, day. Suwayan ka na to Google. Ha? Suwayan na to Google ng imong gibati ba? Naram ko na sa Google. Kadiyot ha, kay magpa-load ta, aron maka-internet ta. Nya, unsa man? Unsa resulta diha sa pag-research nimo ha, Day Marisa? Wala ka, day. Uterine fibroids ko na, day. Ha? Ay, Unsa man? palain ba nis formas mga pictures diri nga nang gawas, day, uy. Magbukol-bukol man, di ko nun na. Oh, Wala, di ba ka na kanseros, no? ha? Suwayan ako og kuot ang ako Kung may mahikapan ba kung nasama atong naa sa picture sa Google, bahin atong uterine fibroids. Kay murag bukol-bukol man to. Oh, hala! Naatuod ko mahikapan nga murag bukol sa ilawom. Hala! Unsa man gani? Cancer na gani? Nabalaka ko karon sa akong kahimtang, kay nadiskubrihan magyud nako nga may bukol man gyud ko nahikapan ilawom sa akong kinataw. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, dancer ko sa usa ka festival, ug grabe ang among sayaw. Paspas ang lihok, dagan-dagan ug mag-ambak-ambak. Mao ka kini ang nakaingon kung nganong kusog na kaayo ang akong rigla. Ikaduhang pangutana, ang akong dugo tag 3 to 4 days lang. Apan kusog kaayo ug mobalik after to 2 to 3 days pod human undang. Normal ra ba gud ning rigla nga magbalik-balik og kusog nga dugo? Kadiri man gud kuno ingon ani ang uban akong amiga. Ikatulong pangutana, unsa man gid ka ning akong gibati o sakit? Kay among gigugol sa akong amiga ba, uterine fibroids daw. Unsa man ni? Ansiros ba kay murag mga bukol-bukol man ang mga porma sa resulta sa among pag-research sa Google? Ikaw pa itong katapusang pangutana. Gisuwayan na ko og kuot ang ilawom sa akong kinataw. May nahikapan tuod kong murag bukol sa ilawom. Gamay pa noon. Akong gisuwayan og duot pa ibabaw. Ngulngul man. Unsa man ka ni? Cancer na ka ni? Asa ko pwede mo duol aning akong gibati? Og pila man sad kahi maggasto. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, M. Mayong adlaw mga suging tigpaminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Once again, ano sa bako, si Dr. Rene Obra, magkiguban ka ninyo para madlaw. Ako mutambal sa inyong mga problemang medical, kay usaman ako ka medical doctor, psychological, emotional, behavioral, kay usaman ako ka psychiatrist, o may tungod sa mga ginadiling dugas, kay usaman ako ka drug addiction specialist. Daghang pamaagi, kasing pamaagi, mamili lang mo, unsaon sa pagpadala sa mga sulat-suliran di ka mo. Pwede ka na padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. So, dili ba sa mong batan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Biling Osmia Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, mao kini nga worrying will never change the outcome sa sitwasyon. Ngayon lagi nga, kanang nag-uol di ko kay mo di mo na. Mag-uol ka, okay na mag-uol ka, pero ayaw pong palabi pod, no? Ikaw dili man na, makasulbad sa problema. Tayo na lang solusyon sa ang mahimong makahupay-hupay sa rason nganong nag-uol ka. Ha? Mag-uol magitang tanan, may di mag-uol na to. Labi na og atong kanding atong baka dili mudaghan, dugay. Ay baligyan na lang kakapoy. Ang imong baka imong kanding silang kao diya dili mo daghan. Palit og lain ay. Ayaw pong sa sitwasyon. Okay? Standby mo mga suking tigpaminaw kay mo balik mi kahuman ani nga pahinuon. Okay. Sa pa siya ka single pa ni sa M, no? 20 years old. Punto medical about kini sa iyang pagrigla.
Mayo man ni musayaw si ng mga pista-pista tingali. O, mayo ni sa musayaw ng mga karnabal, mga pista-pista, yung na yung trabaho. Kasi di pa na ako tubagon ng pukutan ng AM, yung pagpaminaw dahil sa mga taga Toledo City, no? Diya sa Tuan, sa pagkailan ako sa Toledo City, dagang ko kailan diya, no? Dr. Ludi Musot, no? Musta naman dahil ng practice na ni Libay Intensa sa Toledo, mga Dira family, of course, mga Sabala family, daghang kay ko Dr. Milgar ya sa Dumanhog, do ba ninyo Dr. Sir Limel Sagaral, diha area naman mo da, no? Unang pangutana ni M na taga Toledo City. Dancer ko sa Osaka Festival. O grabe ang akong sayaw. Paspas ang lihok. Daghan-daghan ng ambak-ambak. Mga kali ang nakaingon kung anong kusog na kayo ang akong rigla. Yeah, kaya sa pagtuon mong God, ang kinimag kong mga tao nga very mobile. Like mga track and field athletes, mga dancers, na maapektuhan yun ang rigla. No? Something to do with maapektuhan ang level sa inyong estrogen o progesterone. As we all know, ang normal nga rigla is 38 to 31 days. Kung mo sobra gani og 35 days, ingon na delayed na, no? Ug mo minus na pud na may nalagi ang abnormalidad, no? Daga mga tao pag di na hinom po magrigla, no? Kung sa sobra ka luhag, no? Daghang kay mga track and field runners na mag-aminorya. Aminorya is a medical term which means dili na magrigla. Sa kung tubag sa imong unang pangutana, usas mga hinungdana nga kuan kay kalihok kay ka, ha? Sayaw-sayaw ra ba ron sa mga batanon kay di naman na sayaw, mura naman nagkanang flying trapeze. Flying trapeze. Grabe kayo ang inunta body movements nga mga edad-edara na di na makahimo kay luag na kayo mga lutahan, no? Do kamo mga batanon pa, mga 20 pa edad, okay pa na, kaya pa na. Ikaw naman po na. Ang akong dugo tag 3 to 4 days lang. Apan kusog kayo ug mubalik ra pud after 2 to 3 pads man mo undang. Normal ra bagod ning regla nga magbalik-balik og kusog nga dugo. Kay dili man gyud kuno ingon ani ang uban nako. Dili na siya normal. I think you need to see Dr. Levi Intensa sa Toledo, ha? Ninagreter ko doktora ni Dr. Rene Obra. Ako na estudyante sa Matias Isasar Memorial College of Medicine, ha? O gynecologist na siya. So, para nga taga-antihur kag discount, ha? Tanaw dia og ubigay ni sa Toledo, ha? Ingon ani nga dili na regular ang inunta kadaghanon sa imong menstrual blood ug ang kadugayon, alarming na ni siya, ha? I think you need to seek yun, ha? Ilang sa kung magkuwang tambag ni mugun saman patanaw yun as soon as possible, ha? Among mga pinulungan mga doktor ASAP, ha? You do it ASAP, as soon as possible, with another ASAP sa mga pare ni. Always say a prayer, ha? You do this as soon as possible and always say a prayer. Na dili in town po grabe kayo ang findings. Bako lang, naabay mga palayo lang, may mga tumor o sa pamadya. Anyway, mata pa makay ka. I don't think so, na ani mga problema, ha? Ikatulong po, tala, unsa man gyud kaha ning akong gibati o sakit, kay among gigugol sa akong amiga, uterine fibroid mong kuno, uterine fibroid. Unsa man ni cancerous ban ning bukol-bukol nga porma sa resulta sa among research sa uterine fibroid mo ng mga lining sa inyong uterus, no? So kuan ni siya, dili ni siya yung outright nga malignant or cancerous, no? Pero you need to do something about it. Maayo ganing magbiopsy to roll out lalo na sa kay peace of mind na dili ni siya malignant, no? Gakos ni siya mga vaginal discharge, na labi na gyud kung ang imo pong inunta personal hygiene dili pud kayo grabe, no? Rather dili pud kayo regular, ha? So another reason nga nung naamang kami yung mga problema, ha, kay posible nga na kay infection diya. Common sa mga inyo mga babae kining yeast infection nga maghatol o may burning sensation ng pita, may mga rashes, may irritate, could be due to akong balikon, infection, could be due to yeast infection, bacterial infection, nga makabaga diya sa lining diya sa inyong uterus, ya? So, mubaga siya, usually na ay mga whitish discharge. So, once again, akong go and see an OB-GYN as soon as possible, no? Para ma-properly diagnose ka. Ikaw pa ito katapos pangutan na gisuway na akong kuot ang ilawom sa akong kinatao. May nahikapan tuod kung murag bukol sa ilawom. Gamay pa hinoon. Akong gisuway ang duot na ibabaw, ngul-ngul man. Unsa man kaha ni?
cancer na gani, asa mong kumuduolan sa. Kung namalikon, dool ka sa kaubigay ni, kung medyo minus ka gasto, na manay na pong hospital sa Toledo City, dool ka sa kaubigay ni para nga, madayagnos ka papili. Ayaw pagkut-kuot na sa imong kinatao nga wala kay gloves, no? Anyway, kung kay mga diagnose ya, ubigay ni Colodius ka nang mahimo ni anak. Kay pasay maka-introduce sa inyong kag-infection, lisod na kayo, no? Dili ka makainog cancerous niya, or dili ba cancerous, not until nga na kay ma-signs and symptoms ng pamati, o ma-diagnose ni through discharge, or rather biopsy, nasa itawag pap smear, na maraming pamagi pag-diagnose niya. So, in out, katulong higayon, go and see an OB-GYN diya sa Toledo City para nga ma-speculum exam ka o matambagan o unsa may angay batag. Liway Inkensa, OB-GYN nasa Toledo City. I-drop lang ako ngalan, kaya ako di siya estudyante sa eskwela pa rin siya pagka-doktor. Okay, now, nakasabot ka sa hospital ni mga o gamong tanan diya sa Toledo City, regards and all over the world. Salamat sa pagpaminaw sa atong mga RMN program. Nagpabilin kami numero 1 stasyonan din sa atong lugar. So once again, ako si Dr. Rene Obra, in behalf of our staff din sa RMN, DYHP Cebu, mayroon ko nga daghang kaya salamat until we meet again. Assalamualaikum. All over the world, God bless. So ginaot nga matsulbad din ng problema nato diya sa Israel ug Hamas, no? Ug sa China ug sa Philippines, no? Lisod kayo. Ukraine and Russia, makahadlok sa itong basag newspaper, not masulbad na o dili ng taon mo dako, no? So, until the next time, hasta la vista, bye-bye!